Mayong buntag mga kaigsuunan ko nga anaa diha sa inyuhang panimalay. Salamat sa Ginoo nga kita nakigduyog karon no kauban kanamo dinhi sa GCAF nga live nga nag-record karon og salamat kayo sa Ginoo nga diin gitugutan kita niya nga makaawit og mga alawiton og makapaminaw usab sa iyahang mga pulong. Salamat gayud sa Ginoo ni ana. So dili lang sa siguro sa inyong kape nga kauban ninyo diha o ang uban siguro bag-o pa or hapit na mahuman sa ilahang pamahaw apan ang ato agayong gusto og pangayoon sa Ginoo karong kabuntagon mao gayud ang paggiya sa balaang espiritu no nga maoy gikinahanglan gayud sa ato ang espiritu. Mukaon pud kita sa pulong sa Dios karong kabuntagon. Og sa ato anang nahibaloan nga karong bulan sa Agosto, maoy ato ang Discipleship Emphasis Month. Ug mao kini ang pinaka last nga Domingo karong bulana. Og atoa usab kanang tapuson ang ato ang tema no nga mga pagwali karong Domingguha. Sunod nga Domingo, mubalik na kita sa ato ang pagwali o paminaw sa pulong sa Dios didto sa libro sa Hebreo. Mao nang karon nalipay kaayo ko kay ako pod ang mutapos no oportunidad nga gihatag sa Ginoo kanako nga tapuson ang mga pagwali kabahin sa Discipleship Month. Ang ato ang teksto karong kabuntagon makita sa mga buhat or binuhatan kapitulo 1 bersikulo 7 hantod sa 8. Ato ang gitituluhan ang ato ang pagwali karong kabuntagon ang espiritu, ang disipulo ug ang dili matag-an no. Siguro interesado na kaayo kita nga maminaw. Ako pod excited na pod kaayo nga mosulti kaninyo sa mga kamatuoran nga gihatag sa Dios kanako pinaagi sa iyahang mga pulong. Atong basahon ang pulong sa Dios, mga buhat 1 bersikulo 7 hantod sa 8. Kung ready na mo, ako ang basahon kini og mosunod kamo kanako sa hilom lang. Ug siya mitubag kanila. Dili itugot kaninyo ang pagkasayod sa mga panahon o mga kahigayunan nga gitudlo sa amahan pinaagi sa iyang kaugalingong kagahom. Apan kamo magadawat hinuon ug gahom sa diha nga kakonsaran na kamo sa Espiritu Santo ug kamo mao unya ang akong mga saksi sa Jerusalem ug sa tibuok Judea ug Samaria ug hangtod sa kinatumyan sa yuta. Ang kining libro sa Buhat kapitulo 1 bersikulo 7 hangtod sa 8 mao kini ang gitawag nila nga parallel nga verse sa Mateo 28 no didtong dapita nga naa na si Jesus sa bukid kauban sa iyang mga disipulo. Dito sa Mateo, perspektibo kadto ni Mateo, karon dinhi sa mga buhat, perspektibo ni Lucas, pinaagi sa iyahang pag-research, kabahin sa unsay nahitabo dinhi sa bukid, no, kauban sa mga disipulo. Kadtong pagsugod sa ato ang pagwali sa Discipleship Month, ug nakahinumdum kamo, ako ang storya kaninyo, ang mga kausaban nga nagakahitabo sa tibuok historya sa kalibutan. Una ni ana kadtong sunog sa Roma, ikaduha ni ana kadtong nahimong Kristohanon lugar ang emperor sa Roma. Unya kadtong naabot nga mga pandemya, the Black Plague, ang mga gubat nga nagakahitabo sa tibuok kalibutan, ilabi na gayud kadtong World War I ug World War II. Unya, kining revolution usab sa internet, sa teknolohiya nga ginaagian or ato ang nasaksihan karong mga panahuna.
kini naghatag og dakong kausaban sa kalibutan diha sa mga pamaagi sa atoang pangadlaw-adlaw nga kinabuhi. Tinuod gayud kung lantawon nato ang historya, kasagaran sa kausaban gayud nga nagakahitabo sa atoang kalibutan, mahitaw siguro atoang ma-classify kini siya sa mga government nga mga korupsyon, sa mga pandemya nga nahitabo sa tibuok kalibutan, sa mga gubat nga mga nagakahitabo sa kalibutan, sa religious nga mga panghitabo, no, nga dagkong impluwensya sa kalibutan, ug bisan pagayod sa technology nga ni-affect sa atuang pangadlaw-adlaw nga kinabuhi. Apan atoa kanang nakatunan sa pipila ka mga Domingo nga ang pagwali ug ang sugo ni Ginoong Hesus wala gayud kini mausab sa tanang mga wala or dili matag-an nga kausaban. Ang wali o ang sugo ni Hesus permanente. Mao kanang ato agayong masulti nga ang Dios nato maoy Dios sa mga dili matag-an. Unsa may gusto nato ipasabot niini nga phrase, ang Dios maoy Dios sa mga dili matag-an. Duha lang kabutang ang ako ang gusto ipasabot sa kini nga mga phrase. Una, God is not only in control of the unexpected. In other words, ang Dios gyud tinuod siya maoy in control bisan sa ato ang panlantaw nga nagakahitabo niining kalibutan na murag unexpected, no? Wa gyud nako damha nga maabot ning ingon ani, apan ang Dios maoy in control niining tanan. That's number 1. Apan number 2, nag-expect ang Dios nga ang iyahang mga disipulo are to be discerners of the unexpected. Bisan ang kalibutan dili gyud nila matag-an, wa damha, no? Bisan kita makuratan usab, wa gyud damha nga niabot gyud ning COVID-19. Apan ang mga disipulo ni Ginoong Hesus, gitawag kita niya og nag-expect siya nga ang atoang response sa mga butang nga dili gayud matag-an kay atuan nang na-discern. Unsa bay saktong binisaya anang pulong nga discern. Atuan na kanang nalantaw sa atuang spirituhanon nga mata nga bisan og dili matag-an ang sitwasyon, God expects us to obey and to follow His command. Apan siguro ang atoang maayo gayod nga pangutana, no, kay usa gayod nga kamatuoran nga atoang nabatunan kay bisan sa klase-klase nga kausaban sa kalibutan, no, nganong naabot man gyud ang gospel ni Ginoong Hesus dinhi sa Gusa, Cagayan de Oro City. And when we look at our history, Christian history, we see different people that God used to, no, gigamit sa Dios unya maoy mo padayon sa pagwali, mupakgang sa tanang mga kalisod ug tanang mga babag diha sa gospel, ebanghelyo ni Ginoong Hesus. Gikan man sa teolohiya, gikan man sa atuang pag-interpretar sa pulong sa Dios, gikan man sa pagprint sa pulong sa Dios, o gikan sa pagsakto nga pagsabot sa pulong sa Dios, naagayoy mga tao nga gigamit ang Dios. Maupod ka na ang gusto nato tubagon karong kabuntagon nga unsaon man pag-discern sa paglihok sa Dios nga daghan man kaayog butang nga moingon tag wa gyud nako damha, no? Wa gyud nako damha nga ingon ani di ay personal man or kanang sa tibuok man nga globally, no, adunay mga unexpected things. Well, to put it in a form of a question, sa daghang kausaban nga nagakahitabo niining kalibutan, unsaon man nato nga gatawag sa atong kaugalingon nga disipulo ni Ginoong Hesus, ug siguro atoan ang napamatud-an
nga kita gayud disipulo ni Ginoong Hesus. Usahon man nato pag-ila sa kamatuuran sa Dios ug sa paglihok sa Dios aron kita musunod kung asa siya padulong. Sa miaging Domingo, si Pastor David nagsulti na kanato og hint og kamatuuran sa Biblia. Ilabi na didto sa promesa ni Ginoong Hesus nga siya gayud ang iyang presensya mag-uban kanato. Gisulti usab ni Ginoong Hesus sa Juan 14:26 nga apan ang manlalaban mao kini ang balaang espiritu, no? Ang Espiritu Santo nga akong ngalan igapadala sa Amahan, siya mao ang magatudlo kaninyo sa tanang butang ug magapahinumdom kaninyo sa tanan akong gikasulti kaninyo. So gatoa kining sumasumahon na ang presensya ni Jesus, na usab ang presensya sa balaang espiritu, ug kana kahibalo kita nga dili man nato na sila pwede bulagon sa presensya usab sa Amahan. So in other words, ang Trinidad, ang Dios, ang usa ka Dios diha sa tulo ka personalidad magauban gayud sa kadtong iyang mga disipulo aron sa pag-ila sa mga butang nga dili mailhan sa ordinaryong tawo niining kalibutana. Mao kana ang mupaila or ang tulay nga diin ato ang ma-discern ug matag-an, masabtan ang mga butang nga dili matag-an sa ubang tao, the unexpected. So we will boil down into this. No, kay importante kaayo kini nato nga pagaistoryahan. Dili lang di ay nga kita maoy nalibog karong panahon na. Sa panahon usab nga ay misaka si Ginoong Hesus, mikaylap si Ginoong Hesus ngadto sa kalangitan. Ang mga disipulo usab nalibog. Kining panahon na gayud sa Mateo 28 ug kining mga buhat kapitulo 1. Nagatigom sila na si Jesus nga nabanhaw. Mao kini ang una nga pangutana sa mga disipulo kang Ginoong Hesus. Ang bersikulo 6 nag-ingon, ug unya sa nagkatigom sila, gipangutana siya nila nga nag-ingon. So gipangutana sa disipulo si Ginoong Hesus, Ginoo, niini bang panahon na karon igapahiuli mo ang gingharian ngadto sa Israel? O ato ang mahinumduman, aduna gihapon kini sa the same nga linya sa pangutana sa kadtong mga disipulo sa bag-o pa sa libro sa Mateo or sa tunga-tunga o dapit na sa ulahi sa libro sa Mateo. Nga, Lord, kano sa man nimo itukod ang imuhang gingharian dinhi sa Israel? Naagihapon diha ang kadtong panghuna-una sa mga disipulo nga usa ka gingharian nga maoy mupakgang sa mga Hudiyo, nga maoy naglansang og nagpatay kang Ginoong Hesus, nga maoy nagbiay-biay sa mga disipulo, og pagpakgang usab sa mga Romano nga maoy nagbiay-biay sa mga Israelita ni adtong panahon na, mga pinili sa Dios. So naagihapon na sa ilang panghuna-una. Nalibog kaayo sila ug ang tubag ni Ginoong Hesus kanila kay mao na kadto ang ato ang gibasa, no? Nga ayaw mo pagtag-an-tag-an kung unsay mga panghitabo sa sunod niining panahon, mga kahigayunan, kay dili man kana ang inyuhang trabaho. Ingon si Jesus. Apan mao kana ang naana kana sa alimpatakan sa akong Amahan kung unsay mahitabo. Ang inyuhang trabaho kay maoy mahimong saksi, witnesses gikan sa Jerusalem, padulong sa Judea ug Samaria ug padulong sa kinatumyan sa yuta. Na since this is parallel to Matthew 28, ang kaning pagkasaksi maura pod kini sa kadtong gisulti ni Ginoong Hesus nga magbuhat kamo og ako ang mga tinun-an. Mao kana ang pagsaksi usab. So naay duha ka butang nga gisulti si Ginoong Hesus sa mga disipulo. Unya
tuan ilupad na dayon si Ginoong Hesus padulong sa iyang amahan, a bodily ascension, dili lang espiritu kundi ang lawas gayud ni Hesus nga glorified maoy ni saka padulong sa amahan. Una, niingon si Hesus, paghulat kamo. Paghulat kay moabot ang manlalaban or ang balaang espiritu. Hulata siya, hulati. Og ikaduha, kung maabot na siya, mahimo na dayon kamo og saksi. Maura to'y gisulti ni Ginoong Hesus, unya misugod na og lupad si Ginoong Hesus, murag Superman. Unya ang mga disipulo na hingang gayud. Ug ako ang gihuna-huna o gibutang ang ako ang kaugalingon sa mga disipulo ni adtong panahona. Murag dako pod kaayo ako ang pangutana og pagkalot sa akong ulo. No, una, kanus aman moabot ang balaang espiritu, unsa may ilhanan nga naa na ang balaang espiritu, unya unsa ba ni kanang giunsa man niya paglupad uguban pa nga mga pangutana maunang nagtingangha na hingangha sila nga nagtanga di adtong dapita. Ug kabalo ang Dios niya na maunang gisugo sa Dios ang duha ka anghel nga badlungon sila nga, hoy, pagmata na mo. Kay ug ako pod siguro didtong dapita, masyak pod siguro ko nga, Lord, unsaon man naa kay gisugo nga mahimong saksi, pero asa mi magsugod, unsay among buhaton ug daghan pang mga pangutana. In other words, hanging kaayo. Mura ba og galantaw ka og kanang telenovela nga imuhang paborito, unya Biyernes sa gabi, ang sunod kay Lunes na dugaya duha ka adlaw pa, no? Hanging kaayo, ug naun sa buhi pa ba ang artista or ang main character o guban pa. But for this is about real life for the disciples, and the Lord somehow para kanila murag hanging kaayo. But then the Lord always has a plan. Kining duha ka butang paghulat sa balaang espiritu ug mahimo kamong saksi, aduna gayoy plano ang Dios ni ana, ug sa pag-abot sa buhat dos didto nabatian sa mga disipulo kung unsa gayud ang pasabot sa gisulti ni Ginoong Hesus. Wala sila biyae ni Ginoong Hesus, kundi gituman ni Ginoong Hesus ang iyang plano. So mao kini karon ang ato ang pangutana aron mas kita usab pareho sa mga disipulo sa libro sa mga buhat nga ilaha gayong nabatian ug ni-respond sila in such a way nga nakadiscern sila sa paglihok sa balaang espiritu nga nahimong nakabot, no, or na-fulfill nila ang Great Commission sa ilahang nga gipiyal sa Dios kanila niadtong panahona. Ato kining sabton kung unsa gayud ang aktibong presensya sa balaang espiritu sa matag disipulo aron makabot, masigurado nga ang Great Commission ato agayong mabuhat. So tulo ka aktibong presensya sa balaang espiritu maoy gusto nato sabton karong kabuntagon. Pinaagi sa pagsabot sa mga pipila ka mga istorya sa libro sa buhat. Unya makakuha kita og mga kamatuoran nga aron atuwa usab makinabuhi pinaagi sa grasya sa Dios. Una, ang Espiritu sa Dios. The Spirit uses unexpected events. Ang aktibong presensya sa Dios nagagamit og mga unexpected events. Mga butang nga dili gayud matag-an. Dito sa libro sa Buhat, Kapitulo 2. Dito nato, meanwhile, naa sila sa Jerusalem, nagampo ang mga disipulo didtong dapita, ato ang mabasa nga mikunsad ang balaang espiritu kanila, unya daw muraog kalayo nga tongues of fire. Kana, unsaon na nimo pag hulagway ang tongues of fire, ni kunsad kanila, ug nagsugot sila og pagsulti.
ug mga lain-laing mga lingwahe nga dili nila nahibal-an before sa pagkunsad sa balaang espiritu. Nakaron dili kita mo istorya gayud ug lawom pa kabahin ni anang mga lain-lain nga mga dila or mga tongues apan ug lantawon nato ang istorya. Makita nato nga daghang mga tawo nga natingala usab kay kining panahona daghan og mga bisita, no, dili lang Hudeo, daghan siguro mga Hudeo, apan daghang mga bisita usab gikan sa lain-laing nasod, mga Galileans ug uban pa nga mga hentil naa didto. Unya nakadungog sila sa mga dila nga gipangsulti sa mga disipulo. Sila natingala nga giunsa man nila pagkahibalo sa amo ang lingwahe. Apan ang uban, naapoy uban nga nagingon nga, uy, murag hubog ning mga tawhana, kay dili man, unsa ni, nagstorya man og yama-yama, og uban pa. Apan niadto sa pag-abot, usa ka unexpected nga event, kay dili man kini, kanang usually nagakahitabo, kay pipila na nga mga pagsimba o mga pagampo nga gibuhat sa mga disipulo, gikan nga nilupad si Ginoong Hesus padulong sa langit, wala man ni nahitabo. Pag-abot sa buhat dos, nahitabo kini. Unya, nabatian sa mga disipulo, ilabi na gayud si Pedro. Nagsulti sila laing-laing mga dila. Unya, pagtanaw ni Pedro, daghang mga tao nga nahingangha. Niresulta kini sa pagwali dayon ni Pedro sa mga tao nga naa didto. Wala gisugo si Pedro ni kinsa man diha nga mga disipulo apan on his own accord with his discernment from the Holy Spirit, si Peter started to preach the gospel of the Lord Jesus Christ. Gisulti kini ni Pedro sa buhat 2:38. Ug si Pedro mitubag kanila nga naa didto, pag hinulsol kamo, pabautismo kamo, ang matag-usa kaninyo sa ngalan ni Hesukristo tungod sa kapasayloan sa inyong mga sala ug madawat ninyo ang gasa sa Espiritu Santo. Here we see an element of the Great Commission. No? Pagwali sa gospel ni Ginoong Hesus, pag-awhag nga pagpabautismo na sila tungod kay nadawat nila ang kapasayloan ni Hesukristo sa ilahang kinabuhi. Ug madawat nila ang gasa sa Espiritu Santo. Unsa man kini nga gasa? Some people would say nga mao kini ang gasa sa dila, no? The tongues. Pero I believe nga dili lang kini mga spiritual gifts nga gasa, apan mao gyud kini ang gasa o ang silyo sa balaang espiritu nga nagpamatuod nga sila gayud luwas na ug iya na kang Ginoong Hesus. Mao kini ang gasa gayud nga naa kanila tungod sa ilahang pagdawat diha sa ebanghelyo ni Ginoong Hesus. Na mga igsoon, usa lang kini sa mga events sa tibuok kalibutan nga nagakahitabo or nahitabo kanila. Daghan pang mga unfolding events throughout history nga makaingon ta nga wa gyud nako damha. Kini nga mga events are big enough to disrupt the normal routine, specifically of the church, the local church. Whether it's a global event, an economic breakdown, or pandemic such as this, daghang mga unexpected events that comes to the life of the local church because naapektuhan pod kita sa kausaban sa kalibutan. Kini nga pandemya mga igsoon ay nga mura kini siya og salaan nga nahitabo sa ilabi na sa atua dinhi sa GCAF. Sifting for those people nga moadto sa GCAF tungod kay, uy, bugnaw kaayo ang GCAF, no? Uy, patsada kaayo ang music sa GCAF, or daghan kayog mga buutan, mga lami kayo og smile ang mga ushers, or daghag mga gwapo ug mga gwapa maunang moadto ko sa GCAF.
gisala sa Dios from those who are truly committed to serve God through GCAF, ang ato ang local church, even in the hardest times. Mulantaw kamo karon siguro sa mga audience, no? I-click ninyo ang inyong screen, makita nato nga around below 100 people would watch live, or maabot siguro og more or less 100 kapin nga mo watch bisan apil ang review or ang recap niining atong mga pagwali. Siguro kung duha or tulo on average sa usa ka screen or TV, maabot siguro og mga ibutang tag a generous number of 300, 400 ang galantaw sa GCAF karon. Ug tanaw nato ni sa numero sa mga katawhan nga muanhi sa GCAF ni adtong mga panahona, layo ra kaayo. Apan ang Dios nagagamit og mga unexpected events such as the COVID-19 aron makita kung kinsa kadtong mga tinuray nga disipulo ni Ginoong Hesus makadungog sa paglihok sa balaang spirito ug makabantay kung unsa gayud ang gibuhat or ginabuhat sa balaang espiritu. These are events during this time that we need to listen to the Holy Spirit. Diha nato mahibaluan kung tinuod bagayod kita nga sumusunod ni Ginoong Hesus. Dili lang kining pandemya, we hear of other things that are happening karong panahona. Ang giyera sa Afghanistan, daghang mga Christian churches that are there, mga house churches nga naligsan. Ug dili nato ma-imagine ang ilahang sitwasyon karong panahona. And the Lord calls us to pray for them. To pray that they'll be able to discern the movement of the Holy Spirit. Kay dili man kini bag-o nga mga panghitabo. These are things that had happened before. Ug kabalo kita nga ang gahom ug ang pagprotektar ang presensya sa Dios anaa sa iyahang mga disipulo nga luyo sa mga giyera, pandemya ug ubang problema niining kalibutana. Sigurado nga mapadayon ang Great Commission tungod sa paggiya sa balaang spirito. Siguro ang pangutana mga igsuon, unsa man ang imuhang response nga miagi kita karon og pandemya og economic breakdown. Kini ba nga unexpected event would prove nga ikaw gayod sumusunod ni Ginoong Hesus? Or apil ka ma-breakdown usab ni ining mga panghitabo ni ining kalibutana? Dili lang unexpected events ang ginagamit sa balaang spirito diha sa iyang aktibo nga presensya. Ang ikaduha, ang spirito usab nagagamit og unexpected opportunities. Mga oportunidad nga dili masabtan. Ug makita kana nato ilabi na gayud sa pagbalhin sa or pagkatag sa ebanghelyo gikan sa Jerusalem padulong na didto sa Judea ug Samaria, no? From Jerusalem to Judea and Samaria. Makita kana nato sa mga buhat kapitulo 8, no? Nga again didto sa bersikulo 1 letter B. Sukad ni adto nagsugod ang dakong paglutos ngadto sa mga magtutuo sa Jerusalem. Tungod ni ana nagkatibulag sila sa tibuok nga probinsya sa Judea ug Samaria. Ang mga apostoles lamang ang mamahawa sa Jerusalem. So nakita nato dinhi aduna usab unexpected event. A great persecution that happened in Jerusalem. Makita nato sa Acts chapter 8. Apan ang gusto nako lantawon niini kay ang unexpected opportunity that comes from this event nga nahitabo kanila. Ilabi na gayud diha kang Felipe, kang Pedro ug kang Juan.
si Felipe, si Pedro, ug si Juan. Makita nato na nga gikan sa Jerusalem, nakatag na ang mga magtutuo didto sa Judea ug Samaria nga maupod ang katuyuan ni Ginoong Hesus, nga sila mahimong saksi. Si Felipe, si Pedro ug si Juan nagsugod sa pagwali sa Ebanghelyo sa mga Samaritanhon. Ato hinumduman nga sa una didto sa Mateo ug sa Gospels, ang kining mga Samaritanhon kontra man gyud ni sa mga Hudiyo. Kahinumdum kita sa Juan Kapitulo 4 nga naay babayi didto sa well, kanang nanguhag tubig, nasapnan ni Ginoong Hesus ug giwalihan ni Ginoong Hesus sa Ebanghelyo. Unsa may panlantaw sa mga disipulo? Sa man ka Lord, uy nganong makig-istorya man ka anak. So adunay feeling of superiority kining mga disipulo. Unya ang panlantaw nila aning mga Samaritanhon kay second grade. Dili katupong nila kundili murag mga iro. Diha pud na nakita kadtong naay Samaritanhong babayi nga miduol kang Ginoong Hesus ug naghangyo nga ayuhon ang iyang anak. Ang mga disipulo ni adtong panahona lahi kaayo og panlantaw apan dinhi sa buhat 8 makita nato labi na gayud ang mga apostoles ug si Felipe. Gisulti sa chapter 8 that Philip went down to Samaria. Adunay aktibo ug adunay katuyuan nga miadto si Felipe didto sa Samaria aron pagwali. Wala lang na timingan kay tungod adunay mga kagubot sa Jerusalem, kundili gituyo adunay purpose nga miadto si Felipe ug nagwali sa mga Samaritanhon. Naabli ang gospel not only to Jerusalem and the Jews during that time, kundi apil na ang mga Samaritanhon ug daghan gayud ang midawat sa pulong ug na mituo sa gospel ni Ginoong Hesus ug nagpabautismo. Dili lang pud kana si giklaro usab si Felipe nakakita usab og usa ka taga Ethiopia nga murag eunuch, servant of the Egyptian princess ba or unsa ba nga honorable person matud pa sa mga scholars. Ingon pod ang mga scholars nga kini kuno siya kay usa ka proselyte. In other words, sa una Hudiyo ni siya. Unya tungod kay daghang kwarta siguro didto sa Ehipto, nibalhin siya, nihawa siya sa iyahang relihiyon ug nahimo siyang parte sa relihiyon sa Ehipto. Apan karon gusto na siya mobalik isip usa ka Hudiyo. Or ang uban usab misulti usab nga usa gyud ni siya kahintil nga gusto magpa-proselyte or gusto mahimong usa ka Hudiyo maunang kusog kay siya mubasa sa Old Testament ug ilabi na ang Isaias. Apan nakita kana ni Felipe kung ordinaryo pa nga Hudiyo, siguro gibidli na kini para sa ilaha kay usa ka proselyte, no? Usa ka hintilman or usa ka mihawa gikan sa ilahang pundok. Apan si Felipe iyang giklaro, giwali ug gibautismuhan kining Ethiopian eunuch. Ug ang Ethiopian eunuch nakadawat gayud sa Ebanghelyo ni Ginoong Hesus. Klase-klase nga oportunidad nga dili unta ni nila buhaton sa wala pa ang paggiya sa balaang spirito. Apan tungod kay napuno sila sa balaang spirito, ilahang nailhan kung unsay kalihukan sa balaang spirito, they were able to respond in such a way that unexpected opportunities becomes holy opportunities. Mga igsoon, unsa man nga oportunidad nga moabot sa inyuhang kinabuhi are only opportunities unless the Holy Spirit is involved. Siguro karong pandemya, daghan kanato
nag-suffer financially. Apan ang uban, na ako'y nangahibaluan, ilabi na sa lain-lain nga mga business, nga bisan sa pandemya, ni thrive. No? Nakakita og bag-ong opportunity. Na ay mga tao nga tungod sa pandemya, nakakita og bag-ong oportunidad, trabaho man, businessman, or uban pa. Ug usapod nga akong ginalantaw in the future, when this pandemic will be done, I know there will be opportunities after opportunities. Many of you out there will go abroad, manarbaho didtong dapita, or makakita og bag-o and thriving business, and all these kinds of opportunities. Atuang hinumduman nga kanang nga oportunidad lang na siya. Bisan og pila ka minilyon nga kwarta moabot diana sa imong kinabuhi. Unless nga naa ang balaang spirito, dili na siya mao nga oportunidad nga gina-expect sa Dios kanimo ug kanako. Ang gusto sa Dios mga igsuon nga ang iyahang disipulo, ang matag goal sa iyahang matag disipulo are holy opportunities. Not just ordinary opportunities, but holy opportunities. These are opportunities nga mo-advance sa kingdom sa Ginoo as you are doing whatever it is that the Lord is doing. Kung asa man ka dadon sa Dios, kung unsa man nga business ang ihatag sa Dios, kung unsa man nga trabaho mao ihatag sa Dios, those can potentially become holy opportunities that could advance the kingdom of God, that could fulfill the Great Commission sa imuhang kinabuhi kung anaa ang paglihok sa balaang spirito sa imuhang kinabuhi pinaagi sa iyang pulong. Mga igsoon, unsa may mga oportunidad nga naabot sa imuhang kinabuhi karon? Unsa man ang oportunidad nga ginaampo nimo? Lord, kini Lord, kaadto kog UK, Lord. Kaadto ko US, Lord. What are the opportunities you are praying so that the Lord will give to you, whether during this pandemic or after the pandemic? Brothers and sisters, let us not just pray for opportunities, but let us pray for holy opportunities. Mga balaang oportunidad nga gihatag sa Dios sa iyang mga disipulo in order for us to advance the kingdom of God. Kay maugyod ka na ang gusto sa Dios sa ato ang kinabuhi. The difference between an opportunity versus a holy opportunity is when we listen to the Holy Spirit. Maminaw kita sa balaang spirito. Ikatulo mga igsuon, unsa man ang aktibong paglihok sa Dios diha sa atoang sa kinabuhi sa mga disipulo. The Spirit uses not just unexpected events, not just unexpected opportunities, but even unexpected people. Na here we are. Maunig yun ang atong outline. Gikan sa Jerusalem, karon naabot na ang ebanghelyo sa Judea ug Samaria. Karon asa man ganito padulong to the ends of the earth. Sa kinatumyan, sa kayutaan ug sa kalibutan. The Lord used two people in Acts chapter 9 and chapter 10. Gikan sa Judea ug Samaria padulong sa kinatumyan sa kalibutan. Una, si Pablo nga maoy hinungdan nga didto sa Jerusalem adunay dako kaayo nga kagubot. Siya maoy nangulo sa pagpatay ni Esteban. Unya milakaw siya padulong sa Damasco kay gusto niya patyon tanan nga mga Kristohanon didtong dapita. He was a genocidal maniac. Kung ato kining lantawon siguro ato ang
kanang i-compare sa karong mga panahona, mura kini siya og una-unaon nato opisyal sa Taliban nga karon gasigig pamatay og mga Kristohanon didto sa Afghanistan. Unya nausob ang kinabuhi, karon nagwali na sa Ebanghelyo. Di baka mahingangha og matingala ni ana? Siguro kung maoki unsay mga unexpected gayod nga episode ni adtong panahona sa Book of Acts, maoki ni ang number 1. To the point that the apostles did not believe. Unsa? Si Saul, nga karon si Pablo, gusto nang makaton sa Ebanghelyo ni Ginoong Hesus. Gusto na magwali sa Ebanghelyo ni Ginoong Hesus. But in that road to Damascus, Jesus met Paul. Jesus said these words to Paul, "Paul, Paul, why do you persecute me?" And we see this, that every time the church is persecuted, kung ang mga disipulo ni Ginoong Hesus ginakastigo, ginapasakitan, ginabati usab kana ni Ginoong Hesus, because primarily Jesus is the one that they are persecuting. But this caused a great transformation, an unexpected transformation sa kinabuhi niining usa ka tawo nga grabe ka mamatay tao. And that was the bridge that Paul became probably the greatest missionary in the whole of history. Gikan sa Asia Minor, naabot si Pablo sa Europa. Gusto pag yun nang moadto sa Espanya, naputol na lang ang iyahang kinabuhi. Didtong dapita, grabe ang pagbalik-balik o pagpangwali ni Pablo to the ends of the earth. Ang mga hintil nakadungog sa pulong sa Dios tungod ni Pablo. Apan dili lang si Pablo, aduna usay usa ka kanang Roman soldier or centurion nga opisyalis sa Roma nga ginganlan og Cornelio sa buhat 10. Many times when we look at the life or the story ni Peter o Cornelius, we often focus sa ministry ni Peter. Pero if you would look at this, una nakig-istorya ang balaang spirito kang Cornelio pinaagi sa damgo. Sa iyang damgo, gisugo si Cornelio nga adtuon ang usa ka tawo nga ginganlan og Pedro. Sumao nang gisugo niya ang iyahang mga tawo nga pangitaon si Pedro, kay siya he is spiritually ready to receive the gospel kauban sa iyahang mga pamilya ug mga igsuon. Maunang miresulta kini nga si Pedro miadto sa usa ka hintil nga Romano soldier. Wala gyud ni sa plano ni Pedro, apan again giabrihan sa Dios ang iyahang panguna-una ug kasing-kasing. Niabot ang mga sulugoon ni Cornelio ug sila nangadto sa balay ni Cornelio. Kay kabaluman si Cornelio nga moabot si Pedro, iyang giandam ang tanan niyang mga kaila, tanan niyang pamilya. I believe there are many of them. Grabe man ni siya ka-influential nga tao nga naghulat kang Pedro. That was so amazing. It was a great experience nga niingon si Pedro, pag-abot niya didto sa lugar nga naa si Cornelio. Sa Acts chapter 10 verse 38, niingon si Pedro, "I now realize how true it is that God does not show favoritism." Dili mamili ang Ginoo kung unsa man ang imuhang giagian sa una, kung unsa man ang imuhang nationality, kung unsa man ang kolor sa imuhang panit ug uban pa. Because the Holy Spirit used Cornelius to bring about the gospel to the Gentiles. Pinaagi kang Pedro. Mao kini ang mga events that transitioned the gospel from Judea and Samaria to the ends of the world, opening doors for many Gentiles
to be part of the kingdom of God. And eventually, throughout the years, niabot ang gospel dinhi gusa og sa ubang lugar sa Cagayan de Oro City. God uses unexpected people to bring about the gospel. Both events tells us the truth that the Holy Spirit does not care kung kinsa ka. Ingon nila, He is no respecter of persons. Nagagamit siya og usa ka murderous person to be the bearer of the Great Commission to the ends of the earth. God also brings unexpected people nga ato ang mawalihan along the way, regardless kung unsa ang ilahang social background, ang race, or ang physical ability. Ang trabaho sa disipulo is to listen to the movement of the Holy Spirit. Nga bisan og unexpected, damha, pero makarespond kita in a holy and godly way because of the Holy Spirit. Wala ang balang spirito, mga igsoon, di gyud nato masapnan or mabantayan kung unsa ang paglihok sa Dios. So regardless of your situation as a disciple or the situation sa tawo nga imuhang gina-impluwensahan karon, remember this, every day is an opportunity to be a witness for Jesus. You know, ang kalibutan bitaw, gina-expect man ta to do things in a certain way. No? Gusto sa kalibutan nga mapariho kita kanila. Nga mulihok ta nga ingon ani, no, nga musayaw kita og ingon ani, nga maghandom kita og mga ingon ani, og naay expected nga mga patterns that the world wants us to be part of. No? Whether it's a TikTok or uban pa nga buluhaton diha. But we should remember this. In a world that expects conformity, the disciples, ang mga disciples, magabuhat sa mga unexpected. In a world that expects conformity, disciples do the unexpected. Mga butang nga dili damha sa mga tao nga nganong gibuhat man kininya. The Lord tells us to be the unexpected father for your children, to be the unexpected husband or wife to your spouse, the unexpected worker, nga kung ang imuhang mga katrabaho, ingon ani ang ilang gibuhat, the Lord expects you to be the unexpected worker of the Lord who works with integrity and preaches the gospel to your friends and to your co-workers. Be a woman that brings the gospel to your workplace. Be a man that leads your family, that leads your business or whatever it is, in order for your people to hear the gospel of the Lord Jesus Christ. Be the unexpected person for the glory of God. Ang gahom sa balang spirito, mga igsuon, nga anaa sa disipulo ni Kristo, maoy kasiguraduhan nga ang dakong sugo ni Jesus matuman gayod bisan sa mga panahon nga dili matag-an. Gahom sa balang spirito. Dili gahom nato, ang gahom sa balang spirito. Unsay ato ang buhaton? Maminaw. Mulantaw sa pulong sa Dios, magkinabuhi, balaan diha sa balaang spirito. Na ako'y nabantayan samtang ako ang ginaplastar kining ato ang ginahisgutan karong adlaw. Ang unexpected events, mahitabo sa kalibutan or sa Pilipinas man or sa Cagayan de Oro City man, moabot siya occasionally. Kanang mausub gyud ang ato ang kinabuhi. But bisan ni ana, Jesus calls us
to listen to the Holy Spirit. Unexpected opportunities, they come more often. Ilabi na og kanang gusto magsigig balhin-balhin og trabaho, gusto magbalhin-balhin og business, og they come more often. But Jesus calls us to listen to the Holy Spirit. But these unexpected people and being the unexpected person, they come daily. Asa ta moadto, naatay makita, makaplagan nga mga tao. But still, Jesus calls us to listen to the Holy Spirit. What does this mean? Sa tanang lihok, sa tanang buhaton nato, dapat kita connected, puno, ug naminaw sa balaang Espiritu, pinaagi sa pagkinabuhi sa iyahang pulong. I pray that all of you who are listening right now, kita dinhi sa GCAF as a local church, will truly be a blessing sa tibuok Cagayan de Oro City, sa tibuok Mindanao, ilabi na gayud sa pag-uswag sa aging harian sa Dios dinhi sa Cagayan de Oro City, as we continue to listen to the Holy Spirit through His words. Magampo kita mga igsuon, ug pagkahuman sa ako ang pagampo, maminaw kita ug usa ka testimonya sa usa ka amahan nga nagpadayon og disipulo sa iyahang mga anak. Lord, salamat sa imuhang pulong. Nagaampo ako nga kini mo tusok gayud sa amuang kasing-kasing. Ug kini o Dios mubunga og mga prutas o Dios nga diin makaani ang gingharian sa Dios. Samtang daghang mga tao ang musulod niini pinaagi sa amuang kinabuhi ug sa amuang pulong diha sa grasya sa Ginoo. Tabangi kami o Dios nga sa kanunay maminaw sa balaang Espiritu aron kami usab mahimo gayud nga andam or kanang abtik nga mo respond sa unsa man nga mga panghitabo niining kalibutana. Kanimo o Dios ang dungog ug himaya sa ngalan ni Jesus. Amen ug amen.